siamis. Kuan? 280? Ay nagsmote kay ako na i-deliver sa tindahan. Pakiris lang ba gabi? Hello? Ayan lang. Ito na guys, pinaka-counter ko na yung pinili ko. Ya palangga, ya palangga. May plastic daw. Wala dito carton pa nga. Karton eh? Oo. Pwede kung kuhan, iduha. Kung pwede. Buha ka karton? Kadako rin sa siguro kuhan. May kurang na saya katong sa. Taas. Sige, okay. Gaan naman siya, no? Okay. Pila na total, ma'am? 2401. 2401. Correct. Balik ko na dong. Balik ko tagtaran mo. Iwan eh. Ilan na pangga? Wala pang manang usap. Leo. Ako mo siya nito yun. O saan ba yun? Dinarbo ko yun ng bata. Ilan na total, ma'am? Ilan na? Balik ka. 3745. Hindi sa uwi. Mga 4,000 lang. Sikat. 4,000 lang pangga. Budget. Apil pa ni ma'am. Ako lang ang plastic. Kuhaan masakyanan, mga gisi ba? Mga daot. 3965 na yun. Huwag ka na nabot. 3965. Nindot mo nito, no? Ako wala ko naman eh. Ganahan ko ano yellow. Color sa uban. Hindi ko siya. Igunog na ako. Nindot ba? Kailan ko siya na nagay? 4313. 4313. Nani, gigawas niya ito. Ah. Ayun na lang na eh. Sige na. $4661. Sige.